Salamat kay Lord sa mong gihatag ka namang grasya matag adlaw. Ako sa day pangumusta sa mga kadiyot no sila si akong mga amigong diadapita sa CDO Cagayan de Oro City nga to ni Bay Unity o sa uban pang mga sakop niya o katong iya mga sakop diri sa Medellin. Kumusta ka tanan? Someday makita agi gyapon kita dugay na kita wa makita agi kita mangigala. Makita agi gyapon ta Unity sa imong pamilya nimo. Salamat kayo. Bueno, ang suwata po karong hatagan o pagtagad at nila pa ang ako sa lingi di ta malimot rin napita ang mga grasyang produkto nga hinatag sa SED Marketing sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama basta SED Marketing, tatak magaling. Okay. Bueno, kisunan ang atong suwatang po karon tong hatagan o pagtagad. Pinada kini sa usa ka babae nga mapatawag lang sa nga Juna. Kini gibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Juna. Kini akong problema, mahitungod din sa kumbana. Kini iyang kinaiya ba nga sobra kaayo ka maayong tao, maghihatagon nga sobra nga wa na gid sa lugar. Pero ara inya gimasabtan no, sugdon ko ini ang tanan. Kanta-kanta ko yung kakuha doyo anyway. Suwayan lang ako bro. Pinungod din akong Tata Edwin Montejo kay gana musta to siya sa akong partner si Gilly Tilmar na ibuong siya anong wanay tingog sa radyo wadi siya masayon nga nibiya na akong partner katata ni so why ako na i-open dito namugnaw na ang gugma mo wala na'y kainit ang mga pagmahal. Dili ka na romantic, nabala ka ako, nagduda na akong giilisan mo. Taphaw ng imong mga pagtagat, daw nakanaw na ang imong saan. Timan inga, dili ko mahimong biyaan ka. Timan inga, ikaw lang ang gugma ko, ikaw lamang ang gimahal ning dughan ko. Antuson lang magpaabot ako kay tingali og may lain pang higayon. Mapukaw pagihapon ang pagbati mo, bisan pag mausab og mahalon mo ako. Kay buhi pa ang akong paglaom, nga kitang duha ang magkadayon. Timan inga, dili ko mahimong biyaan ka. Timan inga, ikaw da ang gugma ko, ikaw lamang ang gimahal ning dughan ko. Kay bisan kanusa pa, kining gugma ko imo lang. Kung may ulan ug may unos, mawala kini ug ang kalinaw mo banos. Kining gugma ko magpabilin, ngaway paglubad. Bisan pag ikaw kanako ay pagtagat. Kay buhi pa kining akong paglaom, nga kitang duha ang magkadayon.
ingat. Dili ko mahimong biyaan ka. Di maning nga ikaw lang ang mahal ko. Ikaw lamang ang di mahal ning dughan ko. Mahayo! Uy. Mayong adlaw! Doon namin naging maayo. Pasin kuro-kuro, tapos kabugnaw sa kong tingog. Kinsa Mayong mong karon taon eh. adlaw! Kinsa karon ay. Dugisto! Dugisto! Ay, ako mga gisangpit, kinsa mong karon sa. Si man lang tiray ninyo! Walang tiray, hindi ataon, Provida. Tabang dong! Tabang! Tabang! Kung ayaw si tabang. Wadres isto magtiray. Balik lang sa agi kay wadres imong gipangita. Ay, doon na, ipamakak di arba taon kay. Nagtiray, yara ko day! Uy. Kusay tayo ni mo! Uy, ay lagi pa ganda. Klaro kay tuyo anak mga ina sa nagkwarta. Uy, tao na unsam sa taon kay. Basin tao pamugas o paglungag tao na sila ang iyang pangayoon. Di ako na kayo naugon ko sa tiray. Isto, uy, istili. Balik diri. Huy! Ay, pabutal ko diya. Ano tiray? Ay, sus, makalagot kini tawhana. Ay, pe. Doon ay kanon sa inyo na pero way sudan. O dong, bati man pog mukaon tag pulos kanon nga way sudan go. Maog yun, sakto yun na imong giingon ah. Tagi nag 5 istong. Makapayto na ginamos. Doon na naiguna ng 5 pesos. Uy, Ay, ayaw lang sad anang ginamos dayoy. Ay, kuan manghubag man sang atong simod og tinao na nang ginamos nga dunay una. Kung manghubang ang imong simod sa ginamos, nga dunay una. Hala, sige, ginamos, hipon ang palita. ay, Na, manghubag yapon tana oy. Kay priyas ra man as Aray, ginamos. dawatan ni ng tirayo. 50 pesos na. Dana na gabi ha, sudan ninyo. Dana na, Ay. sige, lakaw na. Ay, salamat. Gamay raman tao ning 50 pesos, oy. Pero maayo na lang ni kay sawa, di ba? Nalaarin ako dong istong. Sige na. Salamat do. O na. Sige na, bye-bye. Salamat ang ha. Sige. Kaluoy sa staff, tigo. Istong! Balik ka. Ang Balik ka. nga nung kadayo, iso ba ni mo? Tag 20 pesos naman ang puto sa sudan sa gawas. Bihon, utan, munggo, sukuban pagbaratuhon nga pinutos sudan. 20 pesos na ng pinutos. Pero nga nung 50 may mong gihatag. Karat ng tigwangag pangayo. Ay mo na hatagan na mong dako. Ay, noon sa matawag, tibot ang baba ni Waday. 50 pesos akong gihatag taon. Kaya na naman sa taon to palit sudan niya pa ni hapon. Kamay, rin 50 pesos. May adlaw, Paristong. Pre, nakadyan sa inyo, pre? Ay, hala, si Marindaling, Maronday, dyan na, oh. Ano sa tuyo, anak? Mga ina tingin mo kwarta na sad. Ay, magliso-liso tayo. May magtrabaho sa Pari Anton. Sabay, harold mahibaw kung sa iyang tuyo, ako'y matubang na niya. Pre, ayo! Prestong? Doon ay kibuhat si para istong mare. Paabot ako nas gawas. Ako'y atubang ni mo. Mayra di ay mo na tuyo ni mo sa kumbana. Abi ko bag mangayo kag kwarta. Uy, sa taon ba di, uy? Mas arang-arang bet may pagkabutan kay ninyo. Kay wa mi anak, samtang kamo doon na. Ay, sorry kaayo, Mare. Unsa daghan mo kay mo ani sabay. Basta nas istong. Si istong ray panid-an sa mga kayuan kaayo. Kung nas istong has daghanang mo ari ang mga kwarta. Ginagmay ra sagud ihatag ni istong pero daghan man sad sila. Naunsa masan pare, uy? Ako pa niya, inig-eleksyon na sa barangay, mudaga na sa konsyal. Sigurado ka din mudaog na, kay manghatagon man. Dili ko masagot anak Mare. Daghan man ganay kay mga ayo nga wa pa siya mapolitiko. Samo tagid musud siya ng politika. Kapoy. Hamre, nga to pan, Mare. Gusto si Marindaling, dahil dyan na ay. Husto. Usay nakahusto. Kuan, sigurado gyud ko mudaog dai. Kun mudagan ko pagkakusel, umaabot nga eleksyon pero 2029 po man dai. Dayo pa kayo buhi pagkadana. Basta mudagan ko 2029 dai. Istong. Ayaw lagi, patuga-tuga man ka ng politika, oy. Dako kag magasto ana. Di ta magsigot ana ay layo abi ang eleksyon barangay. Kining mo problema ro Maria to timan nun. Ay, kuan man gud bitaw pre, uy, kunang pre, tabangi ko nga dili na manguwit si Usting pre, uy. Ha? Kaya gusto ko lagi siya nga makabaton mig kuan, makabaton mig anak. Miyo na ron Marindaling. Kadiyo talagot kitsa may di makaanak ninyo ha. Kitsa Mare. Oh, wa pa mi masayod pre, kay mahadlok man mi nga magpahilig og doktor. Ano mahadlok man sad mo, Mare?
Ay, basta kay dili mi kadahan nga masayod kung kinsa ka na mo'y dunay ko ano dunay apan. Pero nagduda ko nga ako ang dunay apan pre, Marie. Hala, managot ang nagduda man ka nga ikaw ang diferensya, Marie. Kung tungod kay kaliwat man namo nga dili makaanak. Ang ako kung maguwang babae dili ba ako makaanak. Unya maubitang kuan sinagop nagsagop na lang siya anak. Unya do na sa kuy doha ka iksuon, doha ka iyaan maringa. Dili pud makaanak. Ay, kaliwat ko din yung di makanak, Marie. Kuya, huwag magkambit as Marie Usting, Marie. Pero kita tao siya anak sila yung babae, porbida, no? Uy, di ko masagot pre, uy. Na, maghikog ko kung maunay buhato niya. Mao nga, nialagi ko pre-bit. Tabagi akong bana pre, uy, nga dili ng mga bit ug manguhit. Maluod ka pristong, uy. Tabagi akong bana, tabagi siya ba nga dili ng mga bit. Naluoy ko sa kong kumari nga naminaw, mo nga akong giagnyang akong bana nga tambagan ang among kumpare nga dili nang manguhit og mga bit. Kung gusto gid sila nga dunay maila nga anak, managop na lang silang bata. Apan kay wa man gyud klaro kung kinsa nila ang dunay apan. Ako gipugo si Marie Daling nga mo sikreto mi og adto sa doktor nga kami lang aron ipa-check up siya og doktor kung siya bagid ang dili makaanak. Og na-shock si Marie Daling sa resulta pag-eksamin sa doktor niya. Unya to. Hala, mo na resulta sa imong pag-eksamin niya doktor. Yes, ma'am. Wa kay diferensya, ma'am. Makatagaw ka na. Tulang na ako. Kay sukad, wa pa mahitabungan na sa'yo ko sa akong pag-examine ng babae nga sama si imong sama ba sa akong gihimo karon diha nimo. Oh, wala ko'y diferensya nga sa pagkababae, sa pagkaasawa. Magkaanak di ay ko. Ang sa ato ng gingon. Kung mauna nga wa kay apan, si Pari Usting di ang dili makaanak, Marie. Base, no? Di ba, Dok? Ang ako tayo ba na ang dili magkaanak? Dili kay tingali lang, siya gyud ang baog. Kay okay naman ka, wa magka-diferensya. Unya, sa may una-una ni Moron, Marie, nga wa man di kay apan, ha? Ay, di lang ako sultihan akong pana, Mari. Uy, nga dili siya makaanak. Dili ko gusto nga mag-uul siya, Mari. Pero, Unsa man, ha? karon nga nasahid ko nga makaanak ko. Ay, ganahanoon ko nga, magsapak ko. Oh, ikaw, Dok, unsa may idea, Dok, aron magsabak ang akong kumari, ha? Sayon ra kayo ka na, ma'am. O saragay buhato mo aron magsabak ka. Ah, unsa man, Dok? Ha? Unsay buhaton ako, Dok? Well, lahat akong sa gyud kun buhaton mo ani asa kong una-una. Sa nga mortal, gyud kun buhaton nimo kini. Ay, karon nga nasayod akong makaanak, di ay ko. Gibati ko nga gusto kong magsabat. Naaran mo kung buhaton nimo kining ako i-suggest ning niasa kong una-una, ha? Ay, sa ka na, Dok? Magpaanak ka og laing lalaki. Doktor. Uy, ay to nagbuhatan, Marie. Uy, ayaw taon, Marie. Maluoy taon kang Pari Usting. Uy, maluoy taon ka niya, Marie. Nakita ko ang kamaya sa dagway ni Marie Daling. Human siya masayod nga makahatag na dai siya og anak. Apan na problema lang siya kay di mo siya makahimo sa pagbudi sa iyang bana. Samtang sa laing bahin sad, nagkuyog sa dayang akong bana og ang bana ni Marie Daling sa doktor. Nagpa-check up po di ay si Usting sa doktor. Unya to, Ay, paita, pre. Oy. May pawag ko magpili ng doktor na hindi ko masayod nga ako rin dili kahatag og anak, pre. Beda. Nung pahiling sa kag doktor, beday. Inaanin lang ba ka tay? Ayaw lang saba si mong sawa nga nagpa-check up kag doktor. Naon lang. Oo, pre. Dili na ko siya sultihan. Aron dili siya makaunahon o pangita og anak sa laing laki, pre. Pwede ra, masulti ka na, pero yung ingon, ingnon ni mo sa Maridaling nga, makaanak yun ka. Pero magtuog yun siya, makaanak ka, nga dunag yun kay, siya may dunay apan. Dili siya magdoon na nga maggamit og laing laki, di ba? Gusto sa pre, no? Dot kini ato ay laki. Mani ako isulti niya, pre. Hindi sa nagtambag nila, pre. Hindi abot ako sa bahay, ha? Ingon ana ako isulti kang daling. Tsaka dito rin mas doktor si Maridaling, nagpa-check up rin siya, og makaanak siya, dahil, dyan na. oh lagi tong. Ay lang pagsaba ni Pari Usting, ha. Dili gusto si Marie Daling nga masayod ngang iyang bana di makaanak nya siya makaanak kay maguulman. O karon nga makaanak ni si Marie Daling, klaro na lang nga si Pari Usting gyud ang dunay apandong siya ang baog. Siya gid ay. Alang sa imong kasayoran dito sa dito migikas doktor. Nagpa-check up si Pariusting. Ha? Ug ang resulta sa paghiling sa doktor niya, si Pariusting baog. Di makahatag og anak. Dito sa demog doktor no. O banda Ug kita. di gyud ay makaanak si Pari Usting.
Adaan pag kung naagyod sa bana ugwa ni Maridaling ang apan. Pastilan niya gusto ra bagid nga makaanak si Maridaling. Uy, Pupida. Kupaharap ang maritaling eh. Bigot kayo. Da? Aw. Di ba? Nga kayo pasapot pa. Nagkagi kay laki may ibugan na niya. Ibid-ibid mga laki. Oh, di ba? Wapa ko sa maritaling. ingat ang parusa imo Ay, kasi. ilagi day. Ipagtasan da. Dayo ay mbot nga no sa nagalito ko ato ang takoy plano ato taon. Bahong adlaw, nung gusto. Agoy, na nasa nagtawag ni mo silong ay mga ira sa tingin ng kwarta. Kinsa na? Kinsa na? Ay, na. Ako rin manunin mo tuping. Mga kuni dong estong og makaon. Uy, gusto mo nito ping rin nawag dahil ariun ako kay gutom ko rin siya. Pabuta ka niya mo dito ping! Naog ko! Agpuyo istong ha, ayaw pa tanaog. Ayaw gyud. Day! Ay, salamat kayo aneng sa kagatos dong estong. Away sa payan, ay, hindi problema na eh. Ay, kabutan. Gunin mo dong. Sige na ito, Ping. At tiki ginagmayo akong bana. Ing naging nabuutan, noy. Usa gatos ba na yung gihatag? Wow, di ko lang sensyon eh, kanara gitaon. Ako pa. Ikaw dong estong inigabot sa barangay eleksyon. Langsan niya dong ha. Ay. Kay konsehal, siguro yung kang daw kay buutan ka man kayo. Manggihatagon. Uhi, pa mga tatao na 2029 pa ba rin? Puno ito yung puno. Anahala, sige dong. Ato sa ako ha. Og usbon ako. Salamat. Si Istong na dahil mong pasalamatan. Ako di ay. Di lang ka magpasalamat dahil ako. Ganong magpasalamat magkunin mo. Wa makagihatag. May hatagi ko, may. Pasalamatian ko sa ikaw. Hatagi dayo ko. Si Batay, kapoy ni mo. Ay nagbalik ha. Ay nagyod no ito, Ping. Ay, guwapo si Franco. Mau ba po? Sige, boss. Mauna, Usting. Mas maayo nga sultihan ta mo. Ang imong asawa sa tinuod lang, dito man na doktor. O ikaw gyud ang dili makaanak. Hindi ko ganahan pa. Ay, basig, mga bit nga ko asawa ko nasayod siya. Mga makaanak na siya. Niya ako mo hindi ka anak. Basta lang, bida po nimo eh. Wa man ta sa among kaliwat nga dili makaanak. Basta lang. Pero nganong naingon ka man ning taon, anak? Nag-uol ko kumayo ni pa eh. Nag-uol ka? Kung ako pa tingali ikaw, no? Kung ako pa ikaw ba? Sultihan ta, sultihan kusdaling. Aron, managop na lang mo og bata mo ni nindot. Di lagi ko pa. Bahala na lang ni. Dili na ako siya sultihan nga ako. Ako dahil yung dili makaanak. Mabdus ta, Marie? Oh, Mari, maplusasad ko sa among ikaduha nga anak ni Istong. Hala, yaya ni mo, Marie, uy. Magduha na ng imong anak. Pero ako, hey, wa pa yung taon. Ay, ako pa ikaw, Mari. Panagop na lang mong bata, uy. Ano lang pag hunahuna nga makaanak ka sa laing laki, Mari. Kay dako man ang sa. Gusto ko kung makaanak, Marie. Ang mangita ko laki nga makahatag na ko, ani. Dili ko sa himo ang kabit. Gusto lang ko nga magkaanak mi. Anak lang ang gusto na ko, Marie. Aron akong atimanon o amumahon sa akong bana. Mari. Nasuya og maayo si Maridaling. Humana sayod nga nagmabdos na sad ko sa anak namo ni Istong ug buhaton gid kuno niya ang tanan nga makakita siya lalaki nga mohatag niyag anak. Di kuno siya mangabit, magpaanak ra kuno siya. Unya usa ka adlaw ana, gabi na wa pa mauli sa bahay si Istong, nabalaka ko kay sayo baya na sa nga mauli gikas trabaho. Wasag ko man ni hapon, gipaabot ko gyud nga mauli ang akong bana. Unya, kalit tumitunga sa bahay si Pari Usting, nangita sad sa iyang asawa. Mao ba, Pari Usting? Wa ang imong asawa pag uli nimo sa inyo? Wala lagi maray, mga bito, may ani ko kay namasin ko niya siya. Isuro din sa inyong bahay ba? Ay, wa man siya mo anhi, pre. Asa mo rin babayhon, no eh? Nga ako sa bana, pre, wasan mauli. Nagpaabot sad ko niya kay magdungan ba yagid unta mi kaon pirmi. Uy, asa mo para isto mo?
Murag nas binamos nga bi, Ambot eh, asa ka siya? Nanawag ko silang trabahoan, wa man sa mag-overtime. Oh, maadto man sad gani unta ko sa inyo kay magsusi ko kung wa ba masangit og inom dito ba uban nimo. Na, Arias beta ning duha nang ita sa Tomang Pares mare. Sige, di lang ko magdugay. Adano ko mare niya. Basig inaulay na ro ko sa bahay. Arias ako mare ha. Sige pre, basta nga ulit na to sa mali tinuod. Ay, gutom na ba ya, uy? Asa pa man tao ning akong bana, uy? Salamat ka ay periha nga misugod ka sa akong hangyo. Maria, maura ni ang una tapusan at ang kuyo ka. Kung ang saan ito ibuhat, tabaan ang Padre J. Badayos, ani? O, pre, uy. Nasaltong dako ni sa. Ug manghinaot ko nga masudlan ang akong tiyan sa atong gibuhat. Aron ba may anak naming atimanon o mapadako sa kumpana. Ang kakuan, bahalang din na ng sulan, Maria. Basta laas taon yung puyong. Laas na niya, kanira kausar taon. Laas yun ni Maria Daliga. Pagkagarbusa sa akong asawa. Wala, uy. Di mo ko garbusa. Dili ikay, kanta-kanta. Nindutag din yung sa kumbana nga mukanta, uy. Bida. Api lang kayo gunay. Klaro rin kayo mutiyan. Asay madugay. Nasa tayo lang yung anak. Uy. Sumaw na eh. Ha? Tago, kayo ipakita sa akong anak nga, si Usting. Ha? Kaya iya ka patyon. Patyon ko na kayo pare usting. Usting. Ano itong patyon magkaniya? Unsa? Maptiyon si Maridaling kung ikaw ang amahan ni Stog? Ay na pamakak, Istong. Kay mismo si Daling. Misulti nga ikaw yung nagamahan siyang sabak. Di kulatan niya pag-ayog yung asawa, oy. Purbida, ngagal ko taon na. Bitaw day ka na nga pasilo ka taon ko day. Sagot di. Maridaling, magod siya. Gito'y mamugod ka may tabo. May day kay para makano. Payos ka, pre! Payos ka! Hindi mo kipag-booster ako asawa! Ha? Kita na ko, patyon ka! Uy. Tago! Ayaw makita ni Usting! Tago, Istog! Ginawa ka! May resulta ng kamagihatagon sa akong bana. Huwag siya makabalibad sa akong kumare nga mihangyo niya nga magpaanak. Aw nilayas ang akong bana o wala magpakita sa amo kay mahadlok kapatyo ni Pari Usting. Musay buhaton ako nga mabalik ang akong bana. Ipasaylo naman ako siya sa iyang nahimong sa. Biko no biyon sa akong buhaton. Unsa man kamo ang pasaltihon? Jonah. Good morning, salamat kay Bang. Nga Sa namati imong ka mo. Bang, Thank you. Ato sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ingon man katong atong mga bukol-bukol sa lawas kung doon natin mga bukol, maayugo ka ay kining Sed Panyawan Herbal Capsule. Katulos sa kaadlaw inom. Sa buntago na kamakaon sa imong pamahaw, inom daan ako sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inikpadiod to ni mo, maughapon. Sa gyapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una kamakaon sa imong paniud to. Maughapon sa gabi, sa di ka pa magkaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan ako sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. O galang na ito na problema, gyud ayo bayan na ning kidney o gyud ay ayaw na mo kaguol, di na mo ang mabalaka or makahadlok, tungod kay yun na makatambal, na makaayo, anang atong kidney o gyud ay. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o gyud ay, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot haalang sa kidney o UTI
Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Sa tanan po na itong magkaigtunan nga bigamit sa ito ang Sidlin Mitwell. Thank you kayo ninyong tanan. Nya, salamat kayo nyo sa tanan ninyo. Paghimog number 1 sa ito ang Sidlin Mitwell. Matinuod mo ang sa itong panuot. Pabaol para kits kalawasan barikos bins katul kutos kabataan. Ilikay pagyuta sa digi sa ato ang Sidlin Mitwell. Nga anar na ito mapalit sa butika. Pero guwaboy butika doon tayo nyo. Pwede rin mo order sa Shopee. I-type lang ninyo ang Sed Marketing Incorporated. Makita ninyo ang mga genuine nga mga produkto din ha. Na diya nga to ang Sidlin Mitwell. O ingon nga to ang adil no. Dili ka rin kaping matapang nga kaya kang ipaglaban na diya. Bam! Ang Shopee lang ta. Bam! Good morning. Yes, good morning. Ato muntik puminaw. Atong giawag ilibin na diyan. Mama Nading Ralios, Bonbon Ralios, ex-barangay Captain Bobby Ralios diya sa Tabunok Ilongos Leyte. Ang manasab ni Lay Minister Brother Alfred Radores o Konsihal Grace Radores sa Tugipa Ilongos Leyte. No? Sa ilang excuse, silang barangay kapitan. Salamat kayo. Ang ato ang celebrity kudik biyo di sobrang padayon kini alang sa ato ang mga kabataan na nagtigbalik na sa klase. Ang sa mga ato ang mga nagtrabaho sa mga barangay, no? Anining uwan-uwan sa atong pagpangaligo, ilabin na protection alang sa atong mga skin care, sa atong mga skin, katong mga delikadong mga panit, no? Alang makatunog sa baha, kanal, o sa mga ugaw, ang mga tubig, dali kitang mga atol, mga agod, ana. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Unya, ayaw ka mo kalimot, ikaw diya, Ma'am Dima Law, doon man ka sa dagat, ari lang na inig pang naunaw ni mo gamit sa sabon, ha? Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, wilguto tayo ng papaya extract. Ano na sa natural moisturizer para magpabilin nga younger looking cutis artista cutis porcelana. Ayaw kalimot kung doon naman kami murag up doon ay whiteheads or blackheads, doon ay katol-katol, doon naman kayo murag pugis-pugis, dry ang imong skin. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Kung tayo na lamang sa butika, ha? Ayaw anang nga ay mga suroy-suroy, kay basin unya mabiktima ka mo. At mas maingot na sa di mo, doon ay tatak sa iyang sablanan din sa kilid, Sed Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw Sinday Juna, Ate Pres. Juna. Kani Sinday Juna, ambot lang saon ni Ate Pres. Okay. Nga naman. Kaniyang bana, magyatagon kayo. Karoon na sila kumari nga di makaanak. So, hangyo na yung kamari, Ate Pres. Nga mapaanak taon siyang bana. Ay, Ni Istong. Niya si Istong, magyatagon man. Di wa, makabalibad. So, na mabdos. Kausar, Ate Pres. Oh. Mabdos na yun. Unya. Pag mabdos, hibaw yung bana nga si Usting. Ni katong iyang kumari ni Juna. Ni Usting. Dayon, Sulti kulata kay sulti man si kinsa to Daling. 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 Isulti mas daling nga si yang kumpare nga si Istong mo Sulti mo pud siya. Bitaw ba nga Naganggaw sa Adi ako Ate Pres. Makasulti gyud siya kay si Kay? Usting di man kay bawo man siya nga di siya kana. Sure gyud siya na ibao yang Dito bana ba siya? na. Nga Di. di gyud siya kana. Ang iyang bana dito sa doktor. Naingan. Naingan siya sa doktor nga di ka anak. Si Ah, si mao ba? kuan man may makaanak si Daling. Wala gyud daling siya, daling. Mao Mo ba? na may nagutay po yung si Usting ang anong na mabdo siya nga di siya manakit siya manag kulatag yung Usting. Kayo aman sultihi. Nalaon niya karon kada kong gubo. Nahibawan nga si layas lagi Istong lagi taon. Nilayas Katong bana ni Kuan ni Juna. Juna. Ah, kay- Patyon kuyawan siya. Kuyawan siya. Yang sa ako nakapasaylo na cross Juna sa hitabo. Kay murag gidawat lang sa Juna siguro. Pero ang Kay, problema si Istong. Ang ko Si anong Usting. ta, no atong akong para nako. Nisulti siya pero dili ang yang kumpari kay magguba man ang ilang ka. Ano tali nga ko ang ganang one night stand baron akong nahitabuan ana ba para magguba man ang ilang Katong nauli kong dugay dong. Nakita ko bulak. Nya usa sa dong kanang gusto kong doon natay anak. Di ba? Yan na. Ang kita niya, iya explikaran ba? Galing Pero nasulti naman niya. Mo nilayas lagi pare. Istong taon na tipis wa na muli. Aba na, di pa. Bam, sabi ato mataba ka di ba kay gubot mo kini pamilya ba? Be, Gubot dire, yun be. na. Naang nas Bible be. Kani kay party mo pamilya ba? Nagnis Bible be. Are be. Kay murag busy mo kay ka anay mo mga show. Nangita pa siya kung asan adapita sa Bible. Di busy kay siya sa imong show dagan siya show at press. Nganong mga muana pa sa iyang siyo nga niamta sa atong trabaho ron. Lahi man ng unya na nang imong siyo, bam. Bam po niya show diha bam. Oh. Sikag pangor. Karon bam. Oh, karon. Ako lang gitanaw, ako lang giklaro. Ako lang Ay, giklaro. Kung klaro ari din mo ka diri sa ang kaning ug mo ingon kag kanang nahitabo nila nga magpaanak sa laing laki kay ang iyang bana dili makaanak.
mubalik ka sa basic katong sa Ten Commandments, naman to daan dito Goliath, di ba? Gusto na pulo ka suko sa Diyos. Nga. Dili mo kaibgan ng asawa sa mo si katao, tuasay ikaw nam ngayo pagpakighilawa, naapon na sa Ten Commandments. Pero na gitugutan ba nga di makaanak ang si Abraham, di ba? Ang asa to, asa. Nga di makaanak unya gipanak siya sa iyang maid, di ba? Ang katong... Iasawa, di mga anak. Oh, Di asawa. Ang iyang asawa, matay nagsugo. Iya man tang asawa may nagsugo. Oo, nga ro makaanak Kidulog ka. sa atong katabang, kay dilim ko maghatag ni mong anak. Si Sarah, man sa Sarah. nagsugo. Pero Sara okay na. Sarmiento. Okay na to. Nagubutal pagkadugay. Gingin na niya kato yung maid nga si Sarai kay aksyon na magsukol kay kay Sarai nga, siya yan, mabdo sa Abraham. Pero okay, ma'am, giukihan to sa Ginoo. Oh, murag yukihan na to Ate Pres. Kay para Mabitaw nga ang anak ni Abraham sa laing babae kato yung sulugon mo nang gituan nila kato sa Ismael mo nang gituan nila nga mo nang kagikan sa mga Muslim sa ilang istorya. sa ilang una Ate Pres. Kay unang Abraham, ang unang anak ni Abraham kato sa Ismael, anak man siyang sulugoon. Sila si sila si Isaac ug si Jacob. Diri naman sa iyang tinuod nga asawa. Apan sa Old Testament kana siya. Kung ari sa New Testament, Mateo 15 versikulo 19. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang unang-huna, pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pagpakighilawas, pagpangawat, pagpamakaw, pagpuputang-butang. Kanina butang dire, giingon dire, maunay katong mga unsay nga nini, sumpay nis katong giingon sa Ginoo nga ang magagikan ang musud sa baba dili makahugaw, kundi ang magagikan sa ang mugawat sa baba ug apil na dinhi kining pagpanapaw, dautan nga pakighilawas. Mao ni siya kay kini mga desire gikan man ni sa imong heart, gikan man ni sa imong kasing-kasing. Pero sa side po Dios istong Ate Pres, murag lipay-lipay pa siya. Kay nakaana ko to siya nga lami ang maridali. Unsa? Unsa oy? Ana magit Di ana masusi sa lami ang maridali. Oy. Di ana isa. Lami arbang maridali. Uy, adugon kay daghan kay mukuan na ng mga lalaki, mabirag-birag niya. Mao ta diingon to iyang asawa si Judah sa. Palungo di karon kay diya tubangan niya disulti. Mao ba? Ingo siya. Pero niya naman siya ni dali nga kanina lang nga last yun ni di Wa kausar gyud sila ni tabo Ate Pres. Lagi. Oh, kausar pero may na lang to dong istong. May lang to. Bilaw ka to. Lami kay daling to ngay. Ang akong timbang-timbang Goliath, ang giapas ra gyud ni babae Anak lagi. Dili gyud ang iyang desire nga pagpakighilawan. Anak lagi. Ang iyang nga makabaton gyud siya ang anak. Oo. Na mao gyud. Oh. Ako pa ni daling dito siya sa Amerikano. Bitaw no. Apa. Wapo ba siguro? Apam, Wapo siguro may mortis tayo. Oo. Magpapanak sa Amerikano. Oo. Mahal kiplito mo plano. Diba naman nagay apa. Kami nagkakapam ko diri ko. Adto ka dito sa may manggo ay daghan Oo, kay nya apam awad to ka sa kuan Dumagiti. Dumagiti ada sa may lapu-lapu na pit daghan mo mga puda. Bakal juga ito mangitang Amerikano sa palungon pa. Ang ako lang aninday no sa maong hitabo kanang naang kanang kisa may nagpatamag dire si Juna, iyang asawa ni Kuan Istong. ang ako lang kasulti ni mo dun na gingilan niya yung bana. Oh. Ang ako lang Wa nilayas gyud si Istong wa. Nagpasaylo naman siya. Nahadlok tayo litawon oy. ang ako lang may kasulti mo ni Jun na nga Nga. ang imong bana kanang sulti siya nga ikumpisa lang mong hitabo kay Isa lang. dako man siyang sa kana bitong dahil kausa nga dilim tani ang isultis kanginan Okay. pero basta party confession doon naman ipakasekreto pero ako lang ipaambit nga pag pangumpisal bitong ningon ko nakapanghilawas ko padre kingdom de kuspari di gamit kag dili di mo asawa Nya. mao na Kausara. non mo na tabot ang sugilanon Na pwede ko pisal dito ba? Gingnan niyang pare. Padre, gidi ba gidili man ang pagpamakak? Gingnan niya. Nya. Di ko pisal siya. Nakahansa. Kanang ni kumpisal mo kato ganina ako to asawa o sa may kumpisal ni mo sulti ko. Sulti. Eh dili, wow, isa di na pwede do. Dili. Abi na kung kuan ko pa di nga sa kuan ka nang gusto katong mingon ang pare nga mura na ako. Kaya to nakajerjer ko padre dito sa dagat. Tao mo isda. Oh, ano. Dito sa kalibre sa murag baka. Dito sa maatas man guys, oy murag unggoy. Oh, nya. Dito sa Kapanaryo pa rin ako sa murag ako. nalahi man tong ako Ang salty mo ba? pero ang panglawas ko pare para joke lang niya Para joke rin yan. nanglawas ka niya pero usa man babae laki ulit ako daga usa biyuta usa man so nga parang bayot mo ko padre nangyana ingo sa kanya ko kumbinto
Joke only. Sama ko pala ka tagaluman no? Kalagong pasultihan. RMN. So ayan guys, nandungga nato no ang lang episode karong adlaw. Diri sa ko ang pasultihon no. And that sulat kaagi no ni Puan. Sa to. Sulat kaagi, sulat tampo ni Juna. So nagproblema siya guys no about siyang ba na nga sobraan ka manggihatagon. Sobraan ka buutan. Liha. Kablubog ka ng tubig. Wala ilabrad ka magkabuk. Ano na mo tinaw nagkalit. So mao na to guys no ang kaagi ni Jo. Ay nato. Basic ay ko guys. Naglubog na po ang tubig guys. So ina stress na ko sa tubig diri guys. Pagdalag ko nito basiyo kabi. Ina kay magluto tag karneng baboy. Binukugan. Ipaduhao na lang nimo. So nagproblema si Juna guys ayang bana nga sobraan kabuutan. Di ba sama sa to nadunggan o na iyang iyaan, tagaan iyang kwarta, uyuan. Pero si Juna guys, masuko syempre kay ordinaryo ra pud baya sila di ba? Di man sila politiko nga tabang sa mga tao. O pasalig sa mga tao guys, sama sa to nadunggan nga kung mudagan ko no siya butaran jud nila nasamot na guro guys no kung makadaog ni siya kung mahimo ning kuan kagawad or unsa pa man diha di ba pila ra bay sweldo guys no nya din dihang kay mga tabang niya kung di mo matagaan hiubos dayon. So dili po din maayo guys no nga sobraan ta kabuutan kay lagi abusaran. Pero sa sitwasyon ni Juna guys nasabtan mo tanong ko no ang iyang barkada nga ang toyo lamang niya is gusto makaanak kay syempre naibog siya no sa ilaha guys nga duha na ang ilahang anak muduha ay na kay nanay anak niya buntis pa gyud unya ang iyang maring wa pay anak no og didton hibaw-an nga baog pala no ang iyang bana baog ang iyang bana guys di ba sama sa tong nadunggan og na-confirm yun na niya no kay nagpa-check up ang pod ang iyang bana guys pero sikreto lang pala niya no siyang asawa kay di siya gusto nga may bawan pero ang matag usa di ay kanya-kanya puding paagi no para may bawan nila kung kinsa ang dunay diferensya og maoto ang laki pero kas-ara man lagi itong hitabo pero nabuntisan man oh montong ang iyang pari guys di ba kay man siya nga baog siya nagduda na jud siya ana confirm gyud to no nga siya kay lagi walay asong makumkum di ba og sala pod sa ni kuan guys ni posting istong no nga ni sulti pod siya so nga no ni sulti manggod pod taon si istong oy di ba na po mga sekreto no nga dili ang masayra no para sa kayuhan sa tanan wala nang tanaton yag istorya para ang sekreto mo kabiling sekreto pero lagi dahabay time no nga nawala sila duha isig pangita ay ang bana og asawa no si Juna og katong iyang pari isig pangita ay guys so sunsa po tong duha guys no nga naghimog milagro nga nagpahalata man pod kung nagplano ba dai sila nga mag himog milagro wa gitunong nila no gabi nga dili nating pangita dili nating kaon dili naawa na booking noon sila guys kay gabi nang dako niya wala pa sila nagkita aw wala pa paniuli but anyway nadunggan na ako pamati guys no sa tambag guys kay nag-record nag-edit ng good ko .
Well, I hope nga nalingaw mo guys no sa drama ug na po kay nakatunan nga mga pagtulunan karong adlaw. So unsa man ang moral lesson guys nga atong nakatunan no, karong adlaw ang pagtulunan. I think ang pagtulunan nga atong makuha karong adlaw guys is dili maayo nung nga sobraan ka kabuutan, sobraan ka manggihatagon og sobraan pod ka honest. Diba? Kay naapod ba yung mga sekreto no nga para sa kayuhan sa tanan, dili ang nga isulti no para way maguba nga pamilya. Pero how come ni si Usting guys nagisulti man? Diba? So very wrong siya. So mano to guys no ang atong mahatag nga reaction karong adlaw. Direta guys sa KMGS. Dire guys, oh, lalaki nagsugat-sugat ang mukha matapos siya gumamit ng sa mani soothing gel. At nangangako ng mas magandang kutis. For sure, sa online na po niya ni nakita. Sa mga online guys, no, daghang yung mapalit na to no, nga mga PT guys, nga mga produkto. Tuwira lang sa uban, apoy mga maayon no, kanang COVID untested na. Pero kining iya guys, unsang atong tan-aw no kung unsa ni nga soothing gel ang iyang gipalit no para ma-aware ta. Kay like me guys, silik po kog mga mga beauty care, skin care regimen. Naman daw ni Daniel, kuminis ang kanyang mukha. Pero matapos daw niyang gamitin ang isang moisturizer, ito ang nangyari sa kanya. Hala. Kanyang mata, noo na magkakalagbag pa at nagsugat-sugat pa. At Nagsugat-sugat ang ihang kuan guys, ulo, agtang, hubag yun kaayo no, nga halos di siya makita guys. Unsa man yun, mura man aksido. Wala, mura na isagol aksido ang kuan. Gini maay nga produkto na nga ipa-close yun, ikasuhan yun sa iyag. Ipakasuhan ni sa kuan, DFA. BFAD. pinahid niyang moisturizer at yun ba talaga ang nisala sa nangyari sa kanyang mukha. Kakagraduate lang ni Daniel nung nakaraang taon at dahil alam niyang mahalaga ang pagkakaroon ng pleasing personality sa kanyang pag-a-apply ng trabaho, naging extra maalaga daw siya sa kanyang mukha. Kinakaya ko talaga yung sarili ko para makuha ko yung Muna na siyang desire guys nga gusto ma-hire no sa trabaho. Lagi kay kinahanglan ba yung nga pleasing personality pag mga apply. Saon man ni nahitabo karon guys nga nasunog man ang iyang naong sa gi-apply. Di na noon siya madawat ani. Saba ba rin sa gawas? Tanan 20. Ulos barato ha 20 ra tanan. Tanang klase guys 20. Hindi ko interesado eh. Okay, tag 5. Tanang klase 5. isa kasi tinitignan na advantage ng mga kumpanya yun. Kailangan talagang good looking ka, physically fit ka. Habang naghihintay ng tawag. Guys, taas-taas na siya guys. Almost 10 minutes. Din ako nagtiwaso no kay taas-taasan po atong reaction. So from there, magbasa tag comment ni Maria Kena, huwag maingay nyo sa mura at itinitinda sa bangkita or sa mga Chinese shops. Bumili sa legit shops like Watsons, ang mga beauty shops na lisensya. Siyempre lahat Watsons na good na mahal lang. Di na pa isa diri guys, magtanom ng aloe vera. Kay aloe vera mong gusto yung gamit ni Smorg aloe vera cream. Sa mga kumpanyang kanyang inaplayan, rumarakit din si Daniel bilang tigabantay sa Divisoria. Nung minsan nagkamon daw siya ng oras. So mao na to guys. Guys, kung gusto niyo mahibaw kung unsa ni nga cream ang iyang gigamit guys no para sa awareness no. Paki-search na lang guys sa YouTube. Lalaki nagkasugat-sugat ang mukha matapos raw siyang gumamit ng soothing gel.